Gikalipay sa 48 ka mga kanhi rebelde sa probinsya sa Cotabato ang nadawat nga hinabang atol sa gihimong awarding of checks on administered packages gikan sa Department of the Interior and Local Government kagahapon Mayo 27 nga natigayon sa provincial capital Amas, Kidapawan City. Subay sa datos sa DILG, 3.2 million pesos ang kinatibuk-ang kantidad sa hinabang pinansyal o panghinabuyan ang nadawat sa mga kanhi rebelde sa probinsya. Magipunduhan ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP gikan sa munisipalidad sa Arakan, Magpet, Mlang, Libungan, President Roxas ug Kidapawan City ang mga benepisyaryo. Sa 48 ka mga benepisyaryo, 30 ang nahatagan og tag 65,000 pesos nga immediate ug livelihood assistance samtang 18 sab ang nakadawat og tag 15,000 pesos nga immediate assistance. Kini gawas pa sa kapin 1 million pesos nga reintegration assistance nga gihatag sab sa tulo ka mga receiving units. Sa mensaheng gipaabot ni Governor Emilio Lala Talino Mendoza, giawhag niya ang kanhing mga rebelde nga mahimong kaabag sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa ilang komunidad. Gipahinumduman sab sila ni Governor Mendoza nga gamiton og tarong ang gihatag nga hinabang kanila sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.